guys. Kunin. Hello guys, maayong udto karon day guys mag mutong mi dayon dala na din pangahoy. Ang kaban kay si Ate Kiki. Hi guys. Og si Abay sad ang nag kuan sa kahoy. Aron Mabawal pa ba ang santo? kami tulo karon umango sa mutong guys. Muta to dalon katong kahoy kay Abay mo gikuan? Oo. Ay, lubiyo. Arpet. Ano ko lady? Abay. Aguna siya guys kay kaulaw siya sa camera. Hoy. Naasa man mo kutsara dani Ate Kiki? Di magdana. Mo nagtingog lagi. Nagtingog ang. Wala nagtingog. Na siya ang kalubian ni Miloy. Dito rin ta kabus ko nga dai. Awa Awa man na lagi si di Abayo. kutsara dani. Uy kutsara. Aw, Una-una siya diya nag. Ay pa maglapos ta sa kuan pa ko. Dayo. ay kuro-kuro Ate Kiki. Dani rak na raw. Kapaw, dito din kadugay. So guys, nakaabot kami sa among kuan sa butong. Nara si Abay magsaka na. Oh, nara si Nagsaka na si Abay sa butong guys. Nagsaka na si Abay sa lubi guys. Kuha na si Abay sa butong guys. Ay nagsaka. Onya, si Ate Kiki sad ang magkuskus kami duha. Nara siya. Nara mo sa danan. Kalubian ni Abay. Dala pagid labon gibilin na lang naa. Gibilin day na nimo. Burikat tang gikaon sa baka. Bye. Bye. Say mo gihangad bye. Laing. Iya daw natigo mo ni Abay kaya ito sakitin. Be? Dagan kay lobi ho. Pero way bunga. Dagan kay lubi pero walay bunga. Ito ha. Kana ah? Bantay dia kay basin hulugan ka ni Abay. Bay, klaro kay mo samput. Hindi, sakto. Ay, oh, sakto ra, bay. Kanya lang lagi. Lah. Tinaw kay din na loy. So nara guys, natipak na. Nagtipak si Abay. Hindi, ipangyabo. Tubig ba? Dito yung butang loyo. Magkuskus na mi guys. Karang to ay kita.
tungol. Liwat nga ba yung katungol? Da. Ang bisa nang laing dek ako ng kuran dek. Guys. Unsa isa ko na ti condense ra? Ta. Kanya? Condense. Sagol ba? Sada. Wala may kandag hatas da. Sino ang bakit kamo kayo? Ay, kagutali eh. Pilang nagkulit. Hindi ay. Kuan ba ho? No. Ang tamis sakit. Parang ano ito pagkaskas. Tungan. Kasi nang kita ito kuan da na pitiwil. Dami kini siya kunan butngan sa kuan ba? 2 days. Sabot nga tiket? Gumabay ba? Kapit sa 20 bay. Ano naman? Katong kuan ng macaroni ato to palitan condense. Sayang kaya nang kuan dia macaroni sa balay. Dilig ka kuan. Di makaon. Kadungo naggamay ko. Ay sa ikulog. Turo. Maklaro lang magkuskus. Teka na kadungo. Ay, ugma sa kuan no. Sa. Basta mag kuan na magbuko yapon. Gila nyo. Okay, lastik. Tulog ka po. Agdugangan pa na? Loy? Gamay ra man ni kaayo. Labon gi kuan sa duha ka daw mo dito. Ipang tuno lang uban de. Ha? Naamo dapat adto sa kuan ako magdala ni Loy kamo duha ni Abay sa bangay si Abay pag basta sa kahoy. Dito sa kuan Abay ba ho, sa pakuhan kay naay kuan dadto palkata. Nga laya. Diya kahoy. Hindi, pang tunol doon aloy. Boleh deh kita sa pasta deh. I don't know. Ato, agdugangan na bit. Nasa pitiki. Kana ba yun? Ayun. Buang. Kana gid na tamis kayo lagi ang kuan. Isabaw. Kana gani dana oh. Katuba butong man pa ako. Butong ato tuyo na lahi sa imo ang pangitayaon. Kapok, kapok. Dala ang gurong ko. Kapok sa matito. Grabe kainit. Oh my god. Ang naayos na to karon ba? Ang Ano man? Na ang katungkuan tiket? Ha? Ang magihimo na kuan? Ay, Ha? na ang
Kani kiwa na nahurot pag yabuloy. Migi na takluban. Kaya yung tubig. Sakto na dugangan pa. Ha? Ako na magtipak na ni. Maora day ni ade ay. Yan nakwa. Gamay kayo. A few moments later. Manguli na mi guys. Amo pa ni dugangan among kuan. Nilabugan. Tulo ka ba? Amot lang ani mo gibilin. Dito na mo doyan sa Nadat ibabaw. punahan. Gamay ram ni atiki da. Hanga kayo. Lah, lah. Lah, Sungga di atiki. lah, pungga ah. Yang sugato no nimo. Nada to. Lah. Nay, na may kauban guro dana. May pahurot. Maura ne? Kuan na lang ng tulo. Naman to ikaw dito atiki. Ano pa isa ka daw? Ay. Nakakuan to jud. Paginay sa din na. Sige boy. Tanay na ta magkuan. Ay pagtumbin ko. Saan na bay bagatungon? Nasaan na bay? Apay. Ang babada ni kabalog nag-video. Ako mo ang tubig tiki. Dili ni ko ng duha day. Ha? Oh. Lah. Ano na? Ata daghan na kina ba? Makanaon saan taman na ah. Ang duha? Ayun na naugma na ay. Ay tipakan na lang na. Butang na ang condense guys. Condense ra isa ko lang natike. Sige. Ang dagan kada. Digan pa mong kayo ambe daw tong kutsara. Ang butang na size guys. Oh hahay. Wala na isa gula na. The next day. So guys, maayong hapon ka na itong tanan guys no. So, ngayon guys, manguha mi sa kapayas. Nya kasama ko si Kiki, kapatid ko, at saka si Loloy, nga anak ko. Gibuyan yung scooter, kinauwaw si siya guys. Yeah, tara.
Manguha ta og kapayas. Kapayas sa ta guys kay kuan mingaw ang panagat charot. Di bitaw no. Maggulay ta. Wala di pa ka naman. Dagan kay kapayas. Unya ang amo ring panahon dani guys. Ganya perting inita. Kalit ra ni ulan dayon. Pag mga alas 5. Tanawa si Luloy guys, oh. Kaya una mo ki. Nganong ni uban pamangka maring. Binata niya pa akong ulitaw guys. Sisitian niya sa naan na. Angay na sa scooter. Dari siya katuong pag-motor. Ngit naman. Aw. Wa na. Ngit na nanguha og gulay. No. Pananda tinapahan. Mm. Si Loy day ang naglughit. Nya kana si Kiki. Nya mo din ang panahon guys, oh. Nagpags na diri sa amo ang bukid. Oh, mga tanom din na ni kuya. Lo, nice kay ilang mga tanom. Oh, lantaw tabi. Maning nakakuan diri sa bukid guys, oh. Basta kugi lang ka. Ang amo nangita pa mi og area. Gilampasan pa to ni Papang. Ay nadaro naman to ni Gawins pero kuan ba? Kuwang pa to sa nagnag na guro to. Di ba? Ha? Asa? Kuan? Kanang nasa merkado. Pitsay. Kana kay dagko man na lagi kayo. Baw. Ha? Unang tanong ulit tanong ko pala ba nga. Ulit tanong. Ah, kani. Kinsay gatanom daniya ikaw raya? Kamo ni Ariel. Ambot pareha, di ito pareha dani? Dili. Tuntua. Mustasa. Mustasa. Ha? Am naro. Inyo ni daan gikon ya? Ha? Gisidling ni mo daan niya? Siling ay ginam. Tawang pita na mo diri oh, pula-pula gid guys oh. Lahi ang pitsayo. Muning pitsay ka to. Muna si kuya. May-ari ng gulay. Bapo ko lamin ito tanto si pagkait. Lami ni sa kuan kanang Ito tabaw nga. Ini nga utan no. Ini bapo, kraan na yung utan. murag kulis siya.
mustasa. Muni tuto abog itanuma siya balay. Utan na mi sige. Aman mo ko sa kuan dani na. Utan sila kayo na. Katong kulis pud unta da lami pud kulis. Kuan kulis gahi. Aw gahi. No paiton. Pait. Ang namin gwapo man kini subo ko sa isda nga. Dili ang ngitong isda. Lami kayo. Tamis nga pait ba. Gabog lami nga. Nya puro ra gulay pwede ra ni gisahon. Oo, lahi ra kulor. Ulahi ra bitaw og kulor ho. Nyang kani. Mo din ni bantog ra ganina ing unsa ba ni nga ngalan nga kuan o. Ulahi ra Kulor gid. dah dalag. Mura siya og kuan o. Dalag. Oh, Mustasa niya. mo din Mo ni ni karaan nga. mustasa. Utan, mustasa nang karaan nga utan. Mustasa. Nya kini siya muning pitsay o lahi ra di gid kay kulor. Sakto gini pa yung luya kita ba. Oh, Luya aga. La. Butang nami kayo. Napoy tanglad o di ba? Wala na rin ni mo blang huyi daniya. pero Asa? Ah, dinha na ka nagbalhin na pug ka sa bulanghoyan. Bulanghoy may isa akong tanga. Akong patungaan bulanghoy may isa yon. Bulanghoy ug mais. Harvest na mais na bulanghoy. Oo. Pila ra may mais tulor man ka buwan, di ba? Oh, nya kanida ni gulay po niya. Agapayan na nini mo daniya? Kuya may nila dani. Ne mo gani nga. Wala ko lanita. Kay Wala apa yan. Pero to kumuti ang tanong mo para nga na utan-utan gibon. Lang. mao Yan nakadagan na libre ng utan. libre na. Udan ni mo pa na ko papayin nila niyo. Karon Kay kay akong ispryan ko no. ang Ispryan ako niyang kinibog ko no. Dragon fruit. asa di dragon fruit siya? Kaya na day. Kini? Oh, Kiak mo din yung dragon fruit. dragon fruit. Akong ispryan na panlagsik mo ng ispryan na sa utan. Oh, giatuli. Ay lang pag asa ko dapat pag mga abutan mga tulok adlaw. Pwede nun. Pat. Dragon fruit. Adag ko kay dako ko no. Apit na mo nga ba? Mao. Ako ni bunuhaan niya. Ito pa isa. Pat may gabok na ano. Mani isa. Gi-testing ko lang ni kum sa ba? Kung mo ko suka di kakaon dragon fruit. Naon sa man niya? Agkakaon wala ko kakaon na ni sukan. Mahal mo niya. Naman ka nagkuha na ni si Milya. Yata ni badon. Badun na. Jo. Ato gaok. Suban. Pag mani mo mani gitanong dito sa kato yung gitimon dito sa uga. Ah, Tanong sa Amerikano. Muni mga tanong sa Amerikano kung dito. Yun yung magdagumpot na nagtanong sila. Labi kasi yung subog kay kanang hubog na ginom na siya. Natarang na pitibutang niya. Yung ibot to panghatag. okay sayang man. Yan may ilang itaw kay Linda. Si Antipod. Oh, na. Loy. Hi guys. Tabang sa dano. Pagpagpag sa Arabi, ikaw na nilo yung gamay na kasi o, nindot kasi ng kapayas. Gamay na kasi o. Nindot kasi guys. Go. Diyaw. Hawa da jay. Pagkong sulanan ani bi. Pagkong sulanan. Ah, staring Manong. Sabay ding nagpanit guys. Si Manong din nagugas baldi guys. Ano ba kung ang vlog mga una sa tayo baboy? Dagan po. Ya, dong. Oh, apa? Dali na. Tada.
Nung, Kato. Naibot nga sa kuan. Naman nga ang duga dala. To, gasan. Hindi pagkuha na dito gas. guta do. Adubo. May panilas pa doon. Ah. Baka na. Doon lagi galing atong ano. Gamay ng kalisok, ano, gamay ng kalisok. Ito gid niya, may isa lang away dito. Awa. Pagkuha dito ba sa kaldirin, Jay? Kaldirin. Pagkuha dito, dali. Tawa, Loy. Pila na kakuan. 2 minutes. Ayun. Subakan din na itong manok, guys. Charot. Dapat ay